Kalag sa usa ka lula giingong nagpakita sa damgo sa duha niya ka mga apo. Kauban kaangkaban nga kanunay nga giukay nini diha sa damgo adunay diay importanteng sud. Adunay live report si Fame Marie Dumabok FM. Bob saysay sa 43 anyos nga si Mauricio Mamalyas nga kinsa mo'y unang gipadamgo siyang apuhan ug inahan nga una gibaliwala lang niya kini. Apan sa ikatulong higayon na nga sunod-sunod nga gipadamgo siya sa parihong duha na kapatay, iyan ang gipakigistoryahan ng iyang uyuan ug ang uban pang kabanay. Kamu may nagtutaw na mo. Kamu may nagpanumdum na mo. Hindi na mo basal. Naghilak nga gasaysay si Mauricio sa iyang kasinatian. Matud niya, wa siya makakita sa dagway siyang apuhang si Agustina. Dihang nasayod nga ang karaang hulagway sa ilang balay nga iya di ay kadto sa iyang apuhan, diya na siya nakaistorya siyang uyuhan, kabahin sa iyang damgo. Sa iyang damgo, iyang nakita ng iyang apuhan ug inahan nga kanunay nangukay sa karaan nilang kaban. Nakaamgo siya nga may ipasabot ang iyang apuhan ug inahan, dihang nakita ang susamang hitabo sa usa ka salida nga infotainment nga naghulagway sa susama sa iyang kasinatian. Tungod niini, naaghat siya sa pagpangita sa karaang kaban. Yung patay naman si mama. Anong damgo rin tingali ni. Wako, mga pagbuntag. Ipabaw na ko kung tiyo. Nya, ipakita ko na kung niya ka to. Lula, dito na ko day. Lula, to na ko. Padam ka ni. Lula na ko. Since birth ko na ko, ma'am. Ako kakitaan ni ma'am. Oo, nini siya. Nagkuha na mo, ma'am. Painumdum. Lakip sa gipadamgo sa apuhan ang 16 anyos nga ig-aga usab nga si Agustina Jade. Gipadamgo ko sa akong lula. Wa mo kailan niya, Jud. Iya kong gipadamgo nga. Tabang yung papa nga. Magalingkawa sa inyong problema niya. Tabangi po din mong mga mangod nga magkahumanog skila. Sa dihang nakita na ang kaban, ila kining giukay og sa ilang kahinganga. Ilang nakita ng 8 ka mga titulo sa yuta guban pang mga dokumento. Ang uban niini gikaso pa kay giingong giangkon sa laing tawo. Ug ang mga nakitang dokumento sud sa kaban dakong makatabang kanila sa kaso. Ang uyuan ni Mauricio nakahila kuman makita ang mga dokumento. Munas mama tiyon ko sa ako ni mama. Imo ning apuhan. Muna si kanto pra ko. Nas lula ba? Ibig tamguan eh. Ang yuta lagi, ipakwadyo ng yuta. Samtang siyang bahin si Father Japhet Johnson, Vice Chairman sa Commission on Worship, nipasabot nga ang tao gilangkuban sa lawas ug kalag. Ug diha sa kamatayon, ang kalag magpadayon sa iyang panaw ug nagkinahanglan usab og mga pag-ampo ug sakripisyo sa nabiling mga buhi pa. Makasinati gali nga ang atong mga minahal sa kinabuhi nga nag-una nato nga nangamatay. Unya kining magpadamgo kana siya ana si mga dako kaayong mensahe no mga pag-ampo na ilang gikinahanglan sa ilang panaw. Sila si Mauricio ug Agustina Jade ang miduaw sa gilubngan silang apuhan aron mohalad og mga pag-ampo ug pagpasalamat sa iyang paggiya kanila. Bob, sa pagkakaroon sa butan pa sa tibuok pamilya ang kalabot sa mga dokumento nga nakita diha sud sa kaban. Samtang sutaon usab ang gamitan niini labi na nga may labot kini sa mga gibiling yuta. Bob. Daghang salamat Fame Marie Dumabok sa imong mahiwagang baol ni Lula live report.